sila murag sa so emoji. O lagi di ko maayo. Guys, matungbuntag na tang tanan. So magbrigada mi karon guys dari sa high school. Yung brigada na. Ano ka nasig mananap ng ligpad ni ba? Sorry pa manas mga rumang limpyo. Unahan man jud ag room na naglimpyo pa ako kami ma'am, pas ma'am. Kapag picture. Masang paaboton ang maestra. Wa pa nag-upgrade sa ilahang room. Ma, nice answer. Ano ka na sinang ligpad gab na ah. Sama na ah. Ha? Yes, kami humuwa na. Na ka nagligpad guys kaya kita mo kana na umigas ng mga pakan. So ubas ko yakin nagsigoy gail mo nabilin kay ugma pa to siya. Ugma pa to kay enrollment na ug mga adlaw. Ma. Dapat depan pag zat tabang mong hinlo ha. Na daghan sa mananap guys na. Mo ni. Wala rin meron manghinlo. Mag-picture sa dekod before. Sa picture sa ma'am kaya rong makita ag before. So wala mga hinloan guys kanana. Hinlo na kaya rong malimpyo na ilang eskwelahan kasi bako unsang na mananap. Ang guniti de. Pag ganyan ako? Ini isa. Wala na. Guniti ba? Naman naging videographer tayo. Sawaan natin ning ito ah. Buwas na. Mukha tayo na bitang balik. At bisa. Oh, grabe ko ning bungaya. Ay! Bungay nga dako, kulito. Uy, tayo na dyan. Oh, ato. Kanang gabi ko. Datay mo ba dahil napangarap? Meron ay bunga di ah. Nadasabay! Pa di ko hindi na pwede ah. Ano? Di pwede utanan kay gamay pa. Kasi makakita tali bunga eh. Mas ma'am, makakita tali bunga. Ako na. Dali, kita na rin may bunga. Mo, may ito'y gunahan. Kapito ka na. Saan naman kabasa? Na. Nandun na, ma'am. Pangin, dalawa sila murag sa so emoji. O lagi di ko maayo. Sila mo kuan ko trabaho. Hindi pa na imo. Grabe ka naman na! Ay, manasik ha. Di ako diri. Ako na mo guna kay manan nila tagong. Sige ra, sige ra. That's mo guna na ka. Uyang, hubaw-hubaw. Ay, sus, ginoo. Mami, ano naman ang gulay ka na? Oh, sus, ko pa ganing mo Muhammad sa trabaho. Sus ko ng mga Ora na yun, isa mo sa man, ayun ka ma, mahaligo ka ma, man, ayun, musa ka tag panoramic, ginubahal. Ginubahal ko mga. Kinamura na yung brigadahan. Kanawa na lagi, mo na lagi istoryahan lagi. Stoy, siligi rin dyan akong hari-hari. Kasalig mo na sila kay apil man is LGBT, di man itputlan sila buhok. Kaya sundan to ay silig, sumukha mo. Yung ko pa silig, makanagdan ko. Nara na yun? Abri diyan! Picture daan! Kay mapicturan na ba na? Kay report! Hoy, asa to? Nagbilaran, Majo! Majo! Kamu nga, nagkita-kita mo?
Ang naglakaw-lakaw, magpunta-sabot ang mga dito ni makita sila. So mag voice over sa alaman ko na rin napita guys kay ladyo kadyo dani ag kamera jahang isugo dani pa kamera si Kuya Kinkin unja mo ni guys gitujo na mga duha ni brigada kami sa Papa Gabriel kay arong duha ra ka oras aga ang brigadahan kay og ikaw rang isa magsolo ag parents nga mo nga rig eskwelahan mo brigada upat ka oras so magi kuwas Papa Gabriel nga duha ra ka oras among kuan kay duha man mi unja ag banda ning kuan guys parents wa gazad mo nga sa eskwelahan kaya pangarian gazid lagi kuno ingas ma'am ag mga parents man di man sila mosugot og ang mga bata kay mga langan-langanan kaazo og mga bata mo pakuanon darhi pagunahon so diyan na nahinlo na gazad dari ag likod sa ilang eskwelahan na kanang baybay da na kanang maghinluan da ng mga sagbot kan makubasa da nang ngawit o nagkatong ilahang garden sa una so hinluan na si Jack arong atam na napasag laing gulay laing na pong utanan da na itanam so nanong hada na guys ko na may kabuok pito ra ka ginikanan sa uban wa para naghanap og ginikanan sa uban wa so mo na guys sa madungi tabangan og kuan limpyo so kaloy sa Ginoo na human naman pud na limpyo na si Jack so managazid mig brigada da ng tayma unja og mga adlaw enrollment na pud kung balik na pud man sa eskwelahan kay magpa-enroll so kauban na sa Kuya Gail da sunod mga adlaw siguro mga Lunes Kuya Kinkin na pud puhon pa mag kuan na pud brigada na pud minija unja ditso na pud enrollment Limpyo na gamang hiluan. Manamig brigada. Dito. Right sa guys motor. Ay sa muong na. Dali ra hinlo kay daghan man mina mga parents. Papa Gabriel pa guys ang dakuan pala dali ra jud malimpyo. Naban pagbajing kamay di sila pi mamuong muong na pud sila kay human naman mi dari kang guna nah basin sa mula gubo na ng kusina kerat na sila hugpas silang abuhan dali ra sa hinlo pala gamit ti Papa Gabriel to dos hoy to na gyud hoy haw mo diha bahanda mo tabunanas tabunanas gesa wa ba jamuli kay taran to na tabunana tabunana haraka to hinlo na sila anes mana so dana lain na pud dana nga seksyon natupod lain pud ato nga seksyon nagdari mga amoy unang na human so nahuman na kadjud mig brigada ng Kuya Gail so sunod adlaw ka Kuya Kinkin na pud karon ka Kuya Gail human na nagdari nga ubang seksyon wa pa nagdari human na advance nis ma'am mas Papa Gabriel hangin na tiil ngita pa kong tubig lagi mangita pa tag mosan hala unsa man ni ay mo siguro ni mabag-ong compost pit sabi unsa man ni mo lagi mo siguro ni day bagong labuganan adi ay mo lami dari labugan lami ri dari bulang huy sir basig na nay unod kari da may pangibton kari sila naguna pa kami human naman may dato nang snack nami. Odi agi. Dili ba? Libuhan ng brigada mga bata manuli ng mga estudyante. Libuhan ng eskwelahan, hinilo ay.
patigaan. So sapaw si Jamoy gikuan guys karon mo sinaw wag saud. Sapaw may bagna dar mo sinaw. Na Taga mo tayo ikan ko kubaw, ang ikan ko. Maritina ka ng ipitis ko ba? Ato ko nasain. Kumana man may panilhig deres. Ha? Sapaw haw di kay madangag na. Delikado. Risk kami na. Hindi kalo na dito. Pag kahapon pa ingon ako dito. Kamu ka dangag graba ka. Dangag graba. Kami dito, ang nakarekit dito. Ako, kung kantong taga Perdio, Bisaya. So kami nakarehistro dito. At kasi na may ID, ako rin na. Kaya kami ipa alas 8 na po. Alas 8 pero hindi alas 8 ng ilang. Balik hindi alas 8. Alas 8 hindi alas 8. Hindi ka alas 10. Alas 12. Alas 4. 5 alas 10. So punta po. Sakpa na po. Hindi na pa naman pamaliban kaya. Ikaw yung litro. Di manitao ka nang mag-helmet. Hindi manitao pag-ilmi. Kasi bubuhay no. Sadyo pagkabalde nga ka nang. sila na humandad ko kami dari humana. Biskuit ba ka nang. Managinlo. Sinaw na. Basa. Nausi na, nausi. Kuragana din kasi Tindans na may kahuma na may brigada. Guys, muli na may kahuma na may brigada. So, sunod adlaw kang Kuya Kinkin na pud. So, enrollment. Ang Kuya Gael karon. Wala, nagmuan po. Lo na po tada ni kininig ka kuan Lunes. Ha? Lakin wait na may manamig brigada sa Kuya Gael. Mabalik kapon may kayo pa-enroll. So dara mes bahay guys, nang uli na mi. May palit kong paan, hapit kay snack sa mga chikiting. Tagal ka guys, patagal ka. Si Papa Gabriel naghumbag ng ka, maghumba siya ng ka. Natagalin po niya be. Papa Gabriel maghumba siya ng ka. Para sa namas pa ni Udto. So otro-otro man lagi ag dusa-dusa man ag schedule sa brigada nila. Kaya yung nag-ugma na, dyan at dyan man dahil ron. Tutuan na, humana dyan. Hantan yung tupan. May pan niya. Tangad. Gimana kita tangad mo? Gimana tangad mo? Buang na? Yun. Lilitas humba ni Papa. Uy, aral lami aras humba. Gagawin.
Ano guys, luto na humba guys. Butangan na magbuad. Subakag buad ba na? Subakan og buad. Uy, kalami na lang dyan. Humba guys. Malami. May buad. No. May buad. Para paniod to. Uy, luto na gadya. Humba nga na subak buad. Grabe lami yan guys. Dito tanin dyan, ito. Guys, dahil nagamang humba diya. Uy, lami sakto gadya guys. Kaya paghaman o brigada, di ay humba. Ganiharan ta niluto na kay brigada pa man mi. 2 ka oras na man brigada kay duha man mi. So kada bata 4 hours man aguan brigada. So ta na okay na human na. So Lunes pohon ka kuya kin kay napud brigada na pud mis papagabril. Dito kuan. Dito enrollment. So pa enroll ba? Dito guys, ito. Kan may kulas papagabril kay wala ipagitasan na. Ang bata kayo. Tibok man to. Alipan. Ito ta guys. Humba. Humba nga lang ka. Alam mo kapag may sahda. Tatas na. Wala nga. Tapos nga rin. Tatas pa. Tatulog no. Tulog ko na ba? Hinlo na, eskulahan. Pagpalig ka guys. Buwan. Buwara guys, kali isa parat ba? Yung ganda na plig dagat na hugasan lang sa paan. Tubig dagat na ihugas ba? Sinuban. Buong nga nag-isda mo. Buong nga nag-isda. Ang taga-dagat kaya sa nga buong na nag-isda. Ang kita ang taga-bukid. Alami agad din. Hindi mo ko mabuhay. Nasa mes pa pagkabil ka pa mga bata nga busog pa. Ang snack man to kay hapaan.